Mangita di og damang ron bay. Wapo kay mangitag damang ron ba? Udto. Saro di pa magitan. Hayag kaya. Be, magtuloy ko sa unan. Mangita na ka. Ara. Nakay damang ka, diri ano? May di damang diri ay. Mukatatan ko para daghan ki og buwag damang. Habuga ani oy. Nagdulig damang diri ba? Sa ibabaw. Oh, lapay bayabas na inot. Oh. Hala, nalagi ba na nagkakatbayabas bay? Kinsa man na ha? Angita na pa siguro na dawang ba? Kabalo man jud ko kan tiguso na pagdamang karon. Duulo na ko bi. Ako ning pakuratan. Hoy, Drian. Susan! Susan! Namalig ka diri ah. Aw, alangan. Manulo na pagdamang no. Kita ka ani? Dako ba jud kay ko damang do? Pildi man jud ang imo ha. Tong ko pilde. Wow, na kung damang nga ako ba? Hoy, Adrian, asa magkapadong napad? Naabay sugod nimo si mama. Uli ram ko dayon ba? Bantay kahaponan ka ha. Daghan ra bag sugo diri ah. Oh, Adrian, paaway na ta. Hambog ra ba kay ka ha? Oh, dako ka kung damang Adrian oh. Takaan eh. Kana, away gyud kana. Hala, napili ka Adrian bay. Dako ra ba ta kay tiyan oh? Yun. Yun na, daga na katiyan tayo, pildi na. Oh, ako ay iso kayo, sa gamay. No, sige, laban yun, kana. Sige, away, pildi yun katriyan bay. Daog na ako, awo. Wah, pildi kay Adrian bay. Sige ra kahulog. Mayuta po ng damang ni mo Adrian ay dako man ta kaayo. Sige lang, paabot ka. Makabalo sa ginaran. Sige daw be, tanawo na ako. Sige, laban ka na. La. Kana goko jud. La. Apit na pildi ako abay. Kana jud bay, laban. Hala, grabe jud damang Adrian bay. Kagaw may gapon no. Asa naman ni si Adrian nga hapon na? Iba ang magkabo pa? Apason day nako be. Kana. Adrian, pauliara ka ni Papa. Giray! Oh, Adrian, nahi mo nga gapas na ka? Impas! Napasan ko nga ate! Para na ka, Adrian, oy. Magsabong kapil. Ato na ako. Ay! Ayaw magbiyahe Susan ba? Dali. Dali, may hibog ng hansobo dito, ha? Tagang, nakasama si Adrian, bay.